Hello guys. Nami diri guys, abot diri ang guys. Guys. Popcorn guys. Kami daw. Popcorn. Kaon daw siya popcorn guys. Nagsungkod ng tanik payong guys. Tapos na sa akong banana guys. Pabaka ko diri ni dili man siguro. Banana na ko guys, maglubak. Dili kay banana din. Banana sila pa naman. Ano yung lugar na mo diri guys? Sila yun. Manindot ang panahon karon. Sama yun ba? Ambak May lagdi na po ni mulan og Ambak ka din. sige ambak daw bi ambak di. Yan at sarbo. Ano tawagin mo? Hindi ko balag dito. Nagayong. Sini akas-akas guys. Para na apod ni pang vlog. Kaya di na kayo po maka-upload og kuan. Tag 3 minutes na video. So, mag-laag-laag yan guys para namin upload. Baka dali ng papa na. Mama. Kuan sa sila dapat magtanong siya. Ay, kita taagi mo. Ano ito? Ito dito. Ba, bakit na dito? Dito ka kaglaan suba. Dito suba dito. Dari agi oh. Tapos papa oh. Nalagi dahil mong kuan diri guys. Nasakpan lang dyan namo guys. Papa! Oh, init kay diha. Magugas niya ko ang banana guys. Di pa pugas siya. Hoy nak, dali dali nak. Init kay ba? Dali na dali, manira na si papa dali dali. Dali. Popcorn na kita. Dali. Ano kinabuhi sa cover guys? Mama, suba na yun. Mga brahay. Itong charger niya ma. Roger. Dili ba init kaayo? Mama, ma. Isa. Mama, dito butang charger niya. Mugas akong banana. Mama. Banana, chicken, banana. Mama, dito butang charger niya. May view sa bukid. Ikuam siya ma. Hindi, arang ray na sa bukid. Dingi daw? Dingi daw? Ay, darang ray na sa bukid. Ay, dali ka mga hoy sa unay, kahoy guys. Mais na. Pero nakuha na kayo, sabad ka nga na kanya, panindalon, kahoy. Kahoy yun na to eh. Ano si mami yun? Ha? Nanay. Nanay Gloria. Makita ano dyan naman guys. Tingin tuwa dito guys. Nangobra. Pugas. Puay ni siya nga pugas guys. Kaya walay tudling. Ako magpugas og puay guys. Magsigig kuan. Murag bitin ang kanang kuan ako ang pinugsan magikis-ikis. Usahay magdikit na gid kaayo ang isa ka tudling. Makalibog ang magpugas og ingon ana guys, puay. Mas nindot ra gid magpugas ka nga na ay tudling. Kaya na kay kasubayan. Kanay nga nang mapugas guys, dugay kay man. Kay balo pag nanaw-nanog ahana to pitay mo ang pusan. Tawag siya pa, takaganyang popcorn.
Bye guys. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye. Mga mamis, ang imong kahim